Kabahin sa iyang 20th anniversary sa Kapuso Network, mipirma og bagong kontrata si award-winning actor og Kapuso Drama King Dennis Trillo. Kauban niya nga mipirma si GMA Chairman and Chief Executive Officer Attorney Felipe L. Gozon ug uban pa mga opisyal sa Kapuso Network. Gani, gikalipay ni Dennis ang pag-extend sa iyang career sa GMA Network, samtang gibutyag ni Attorney Gozon nga gikalipay usab niya ang kalampusan sa Kapuso actor ug wa siya'y nakit-ang problema sukad nga nisud kini sa GMA. Ano yan? Nagkaanam og kasuod ang mga artista sa abot kamay na pangarap. Sama na lang nila ni Jillian Ward ug veteran actress na si Dina Bonnevie. Makita sa Instagram post ni Dina ang pagkasuod nila ni Jillian samtang anaa sa set sa serye. Gani, nagsinukli ay pa og mga greetings ang duha. Init ba talaga yan? Ug sa nagpadayong mga eksena sa Maging Sino Ka Man, samtang nitubag sa question and answer portion si Monique, gitiunan siya og pusil sa iyang kaaway. Maigo ka sa bala sa pusil si Monique o aduna bay muluwas kaniya? Kana, ug uban pa, atangi sa Maging Sino Ka Man pagkahuman sa 24 oras.